mana so sa ka aw. Kumusta kaniyang tanan mga artista nga maghatag kinabuhi ng atong sugilanon ning nabantog na kayong tulumanon sa kanginan ang handumanan so sa kaawit. Ako si Eric, sa di ko pasugdan sa pagsesay kaninyo ng akong sugilanon, palihog na sa pagtugtog sa awit nga reguluhan, All I Ask by Eric Santos. All I ask is this is my last night with you. Hold me like I'm more than just a friend. Give me a memory I can use. Take me by the hand while we do what lovers do. It matters how easy. 'Cause what if I never love again? I need your honesty, seeing your eyes. I'm sure my eyes they speak for me. No one knows me like you do. It's just you're the only one that matters. Tell me, who do I run to? Don't can be wrong, I know. There is no tomorrow. All I ask is this is my last night with you. Hold me like I'm more than just a friend. Give me a memory I can use. Take me by the hand while we do what lovers do. It matters how easy. 'Cause what if I never love again? Let this be your lesson in love. Let this be the way we remember us. I don't wanna be cruel or vicious. I ain't asking for forgiveness. All I ask is this is my last night with you. Hold me like I'm more than just a friend. Give me a memory I can use. Take me by the hand while we do what lovers do. It matters how easy. 'Cause what if I never love again? RMN Drama presents Handumanan so sa ka awit. Ano pala siyang kaagi karon maganing usa ka lalaki nga taga Clarin, Bohol. Ang ato matatampo nagda sa ngana Eric.
Liti palihog, oh. Kada taham na, me. Amirang uban atong kinumpra, be. Salamat ha. Muli, nano ka? Nagunit ka magus mong, oh. Nalipong ko. Munik. Ginuko, Munik! Tabang mo! Tabang! Aduna siya leukemia. Cancer of the blood. Kung tinagalan na lang ang iyang kinabuhi. No. Dili tinuot ita. Mao ka rin matuod. Nasa iyo na ba nini si Munik? Daan na siyang nasayod sa iyang kahimtang. Ug ako nga iyang boyfriend, may way kasayuran may tungod ini. Pasaylo, Ami, kung amo man ugaling kining gitago nimo. Tungod kay dili ko gustong imo niyang likayan ang akong anak kung basayod ka sa matuod. Uwa ako basayod kung unsaon mo kini pagtawat. Maudi ay. Buhangyo ko. Usa ka inahan kining naghangyo nimo. Human mo masayling ang kamatuoran may tungod sa kahimtang sa akong anak. Ayaw siyang talikti. Mas lapaw siyang nakinahanglan kanimo karong hikayuda. Mahal ko siya, tita. Mahal ko si Munik. Dili ko siya pasaktan. Isaad ko ka. Mugawas na lang ko din sa ospital, ma. May mo ba? Ayaw pa mugos. Dili ka doktor nga ikaw mo ay magbuot kung kanusa ka magawas din sa ospital. Kapoy man good. Musamot ko kaloy ako magdugay ko din Sabot pa. Nakadako na nga tunggaranan din sa ospital. Usaman mo kaon ka? Igutom ka, tihumitan ka. Uwa ko gutuma. Mas maayo tingali gabihaan ko lang una kamo. Aron mahigayon kamo sa usag-usa. Salamat, ma. Ni ka man gyud, Eric. Mupauli ud ako kaniyot sa bahay. May kuhaon lang ko. Di ra ko magdugay. Ako lang muna mag-igo kang Munik, tita. Salamat. Anak, excuse me. Prutas gusto ka? May apple kong gipalit. Tamis ra ba na? Kanaan lang. Palitan ka, ha? Arong mangitan ka. Himuan man ko ni mong bata, oy. Pinangga man. Basta kay pinangga, ibibig ka na. Kung mamatay ko, dili ko gusto mo hila ka. Sa'yo mamatay. Nasa ko ka nang ipanulti mo. Daan akong nasayod sa akong sakit. Hilom kong nag-research sa mga tambal nga gipatumar na ako ni Mama. Ang mga signs and symptoms. Hinungdan nga akong nasara ng matuod kong kahintang. Munik. Doon ako'y leukemia. Dili pa ko anda mamatay. Dagan pa kayo kong pangandoy sa kinabuhi. Munik. Dili ka mamatay. Dili ka mamatay. Kung mahimo pala nga pugnan ko ang kamatayon ngayon na hinay ng nipitan na ako, Eric. Ako na ka nang gibuhat. Pero, kibati kong nakaluya na ang akong lawas. Kapoy na. Kapoy. Pakigbesog. Tungod ka lang sa tungkog ma. Pakigbatukik kung sa may imong sakit karon. May ihangyok lang ko. Sa dili pa ko mamatay. Unsa ka na?
Gitumanan ka na namo ni mama nimo nga magagawa sa ospital. Kay gusto ka mo anhi dinis probinsya. Doon na may labas nga hangin dinis dagat. Salamat pa. Unik. Oh, nakaluto na si tita. Magano ta? Ikaw mo kuno'y nagluto. Alang sa itong pagkaon. Pagsaba dito. Mahibawan hinoon ni Monique. Ako unta siyang supisahon. Thank you, For what? for taking care of me. Ug sa imong gugma. Gaksa ko. Sige, tunay gusto ni mo. Mahal ko kayo ikaw. Kung may butangan ko nga gikalipay ko pagayo. Ang higayon nga nakaila ko ikaw. Og nahimong hindi gugma. Mahal kayo taka. Mahal ko sab ikaw, Monique. Mahal kayo. Nasayot ka ginyanan. O gusto kong imatuod nimo ang akong gugma. Kung sa'yo mo may pasabot. Itugyan ko kanimo ang akong pagkababae. No. No. Dili ka na mahimo. Dili mo na ka na kinahanglan ng pangbuhaton. Ikaw pa matuod mo lang kanako nga mahal ko mo. Hangyo ko kini kanimo. Ang kuna ko. Andam kong itugyan nimo ang tanan sa dili pa ko mamatay. Monique. Ang kuna ko. Monique. Sorry. Wa ko kapugning na akong kagalingon. Dili ka ngay mga ayubat sa ito. Tungkol kaya ako katong kagustuhan. Nga itugyan ko nimo nga akong magkababae. Ikaw ang una o katapusan kong gugma. Dili ka ni mahimo. Kinahanglan nga makasal kita sa labing madaling panahon. Andam ko nimong pagkaslana. Bisan pa man sa akong kahintang. Barugan ko ang nahitabok na to. Magpakasal ta. I guess I wanted something new in my life. New key to the Malipayon kaayo ko. Di mo na sa pagkumahal ko. Kung mamatay na gani ko. Kung mahigog makatumantog usab. Andam kong usabot. Katungod mo sa mga malipay. Hey. May mo ba? Mayroon ka? Eric, Nang sa mga napatuyog na lang ka. Nagkanam ka nagkabaskog. Kung hugot lang mo pagtuo sa Diyos. nagunahuna lang ko sa posibleng mahitabo sa umabot. May bilagro na gihapon nga maabot. Ayaw pagpakawas paglaong. Baby, bago na. Nakandam na ko alang sa imong pamahaw. Nagluto ko sa imong paboritong pagkaon alas pamahaw. Baby, hey, mata na, uy. Baby, mata na. Baby? Baby, mata na. Baby? Monique? Monique! Huwag ka naman maglihok! Monique! Kinuha ko! Patay na siya! Monique! Monique! is dead.
Namatay gid si Monique. Sakit. Pero nadawat ko na ang iyang kamatayon. Tungod kay nasayod ako nga moabot gid ang mong higayon. Mahal ko kayo siya. Siya lang ang babae nga gimahal ko sobra-sobra. Magpabilin siya sa kong launa. Ingon man sa kong kasing-kasing. Inyong magtatampo, Eric.